Sir. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok bakatok sa uto padayon ta sa atong panaguban duyog yapon sa paglanog-lanog og pabati mo kanato diri kanat karong mga oras sa mga kabisyo my love so sweet ha og kumusta ning uban kanato diha karon nga padayon sa ilahang mga buluhaton, padayon sa ilahang pagpahimsog sa ilang kalawasan. Still we are live sa atong Facebook page sa DJ Mike Kiling nga Facebook page and Facebook page Pudusab diri dapita sa Katok Confession and Calabo Plus Herbal Product Gesture Marketing a Facebook page. Like, share, follow diha kanato. Okay, before ta proceed sa tuang sunod nga programa mga kabisyo my love so sweet ha. Di na to kalimtan sa gihapon magpaligkon sa tuang kalawasan. Ilabi na katong mga magpalit sa mismong produkto nato sa Calabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric o Calabo leaves. White o green ang color sa capsule niya na ha, para masayod mo. Makatabang ni siya mo libyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer o guban pang mga balatian. Ipare sa Calabo Mangustin with para optimos ang kombinasyon. Calabo Plus Herbal Products ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo ang epekto. Hala sige, duyog ta sa tong paglanog-lanog. Pabati mo kanato 0917-509-5493 niya to ang text line number. Okay, nang gusto niyo ipabati patimbaya kanato karong orasa. Labi na ni mga kabisyo my love sinigugma natong naadapita diha sa Bohol mayong udto kaninyong rot o sa mga kasigpit na mga dapit o kato mga naka-tie up sa to ang programa sa gihapon usab. Thank you so much kaninyong tanan. Kinigapon kauban niyo si DJ Mike Kiling o kauban sa gihapon ko ninyo kinigapon si Lolo Baba o ha. Plaster gihapon ta og maayong paglanog-lanog pabati mo. Kanyato karong mga rasa labi niya ni ato ang kaaging ato ang pagkasayran karon. Ang sa may mga reaksyon ninyo ani. Sige, comment nyo mo jabe. O text daw mo kanyato ha. Usbon ko 0917-509-5493 ni ato ang text line number o ganiya karon di na ta maglangan ato ang panukaran ang ato ang Katok Confession. Okay? Lain kaagi atong sayran karon lulubaba. Ang hinungdan ini tungod kay pangit daw matud pa. Grabe po niya eh. O kita tanan nga wa man pangit sa kalibutan pero kung ako ang pangutan yon ayaw niya po paghandom. Kung pangit yung mama, pangit yung papa, usa ka himala. Mayong gabi. Diday, mayong adlaw. Mayong adlaw mga suki. Nga basahan. Niya to ang confession. Itago lang ko sa pangalang Joanna, 26 years old. Kining akong ikumpisal dili na siguro ni bag-o sa kadaghanan sukad na uso naman sa ding atong kaniadtong panahon. 16 anyos ko tong nakauyab ko og usa ka binuhat kauban mi sa church. Dugay naman jud nako siyang crush sugod pa atong pagpamalhin nila sa compound. 15 anyos pa ko ato silingan nami. Iyang pangalan si Carl. Makumpleto jud ang akong adlaw pag ako siya makita. Natawon ko'y number niya sa akong cellphone. Hoping one day yahara ko mapansin. Nay nang uyab nako ato kauban ra gihapon nako sa church. Pero wala nako gisugot kay basin maabot rang adlaw nga manguyab siya nako.
Anya gijay dapat focus juga sa imong goal. Ha? Abi na ko guys, grabe jud akong pag-ampo sa Ginoo. Naunta manguyab siya nako. Ako jud taon siyang giludhan sa altar. Ya grabe jud kay ni siya pagka debuto gigayo gijay. Gibasted nako tong nanguyab nako, gilakan ko sa laki. Dito na nagsugod nga nagkaamigo mi ni Carl. Interested kay siya. Makabalo nga nung ako kunong gibasted ang laki. Ilumilom na taon ko. Nilabay ang isa ka tuig ning text siya nako og hi. Grabe, hapit ko na kuyapan kay gidungog sa Ginoo nga ako ang gipangayo kaniya. Hangtod nga nagka-close good me ni Carl. Kanami taong feeling nga dati pangarap lang nimo siya tapos karon close na kaayo mo. Ang tawag na lulubaba law of attraction. Pag sige dito kag hando mo nahuna nga murag giisip na nimo, murag nakita na nimo si mong nahuna nga nagkauban na mo niya, matuman dito na di na siya ingon milagro ka bisyo ha. Oo, law of attraction na siya no, mo attract gyud na sa imuha. Dala inubanan pud sad sa pagampo. Oo, kay wa may posible sa Ginoo bitaw pud sad ka bisyo. Labaw na kung imong kasing-kasing kay kining kuan jud kayo. Butan. Ganyi, kung salvation ka, tagaan ka niya mas worse anya eh. Ay, di na ko na siya hatag nimo kay mora na siyang pasakitan. Bahala ka sa buhay mo. Bulan sa Agosto tuig 2006, kaniadto sa Centro Matina NCCC. Kay nagpalit kog tape pang practice sa Linggo ng Wika. Nag-text mi ato nga time, ingon siya mukaon daw siya. Sa dihang kalitrag ni ingon og I love you. I love you man dayon, kaon lang gani. Masyado ka namang magbilis. Ha? Hut din sa natin itong pagkain natin, hut din sa natin ha. Katami sa unang higayon nga nahigugma ka. Nga naman, nakaadto gud ko og CR og nakahilak na nga nagpasalamat sa Ginoo for the answered prayer. My heart is pounding non-stop. I only have one music in my ear which is the sound of His name na forward na kung ginahinomdom. Bulag nami after 2 months kay gipaadto siya sa Astorga, Santa Cruz. Dali ara ba siya? Gipaadto siya sa Astorga, Santa Cruz. Grabe taong hilak sa iyang inyong magtatampo kay unang pag-ibig lagi. Ibalik siya sa mong lugar unexpectedly. Nagbaktas ko ato padulong sa eskwelahan. Nagtagbo ming duha. Nagkit-kit naman siya og sigarilyo. Nagbag-o na siya so kad nakaadto siya ka Astorga. Igo ra jud taon mi nagtagbo niya. Magbago maginyang tao. Di lang nimo mauyunan kay lahi naman. Ang iyang gusto, di na mauyunan nimo iyang gusto. Igo ra jud taon mi nagtagbo ato niya pero balik na sad sa among communication og this time nagsikreto rami og kita niya. Sa iyan ako natilawan ang first kiss. Ay, God. Og 17 na siya. Ato pa na ako na-realize kung sa'y lami taon sa laway. Huwag na ilami ng laway. Liod man na. Kung iya natingala ko, kay iya man igunita ng akong moto. Dagang kinitabo sa mua. Naundang lang kay niskwela man kog college. Wala na kaayo mi kakita-kita. Mga 2 years na mi ato. One of my classmates in college ang nakabalong di na ko virgin. Hangtod sa nagsabot mi ni Carl nga magkita diha bitaw atbang sa CAP Auditorium. Nalimot ko unsang lodging house na siya. Agoy, lunch na, kiss-kiss to sa una, lunch na karon. Mga katulo pa lang siguro tuod niya, wala na. Andod sa kadugayan, sige na mo buhat niya na. Yabot ko sa punto nga wala na ko gidugo. Agoy nyoy, tuwara, ni resulta lagi tao ng ilahang kapusok sa ilahang mga gibating kagilok sa damdamin, ha?
Gani, so mo gina siya, mo resulta gina padulong diha lulubaba. Oo, ganyan nyo. Tingala na lang ko, sige ako katulgon kung maadlaw, tapos di na ko makaaya og kaon ng mga sudan. Baho kaayo ang uyap nga giluto sa among silingan. Tapos mangita ko permi og ginataan. Magsige na kog suka-suka. Ako siyang gignan basin buros ko. Ingon siya dawat niya pero wala na siya aming text-text na ko. Mo niya tinyod nga niya dawat. Dawat na ko, okay, sige, bye. One day nag-text ko niya, ingon ko wala ko kabalo kung may balaan sa ako mama iyang ate ang nakabasa. Nag-reply ang ate, buntis ka ba? Wala ko ning reply, nahadlo ko. Sige na og text ang iyang family sa ako. Wala ko ni reply kay nahadlo ko pagayo. Hangtod wala na nako natagong nga akong kahintang sa ako mama. Wala jud kas sing sakit ang makita nga maghilak ang imong inahan. Grabe kulata sa ako mama kanako. Nagkita mi ni Carl. Nagingon ko panagutan ba niya ang bata? Ingon siya, oo, pero nagbag-o man siya. Ingon ako mama na kung dili nako madala ang laki sa iyaha, layas na lang gid ko daan. Wala ko kabalo unsang akong buhaton kay gibawian ako og cellphone, so nakitext ako sa akong classmate. Ingon akong classmate wala man daw nag-text. Mao giadtuan ako siya sa ilaha. Nagatang ko sa kalsada kay basin moagi siya og tuod man ni agi jud siya. Ingon ko ni Carl adto tabalay istorya mo ni mama. Ingon siya wala daw siya kabalo sa iyang buhaton kay bata pa daw ming duha. Pareho. 17 ko ato siya 18. Oy, dili na siya bata oy, 18 naman na siya. Unsa din na siya, wala siya kuyapi. Di lang gid siya gusto og obligasyon gyud, no? Lagi ni mga anyang klaseng tao ba. Oh, pero makaratol bitaw gyud labaw niya kung patay na. Oh, magunsa na lang ko ani. 18 pa siya. Wala daw gusto yang mama o papa sa kuha. Dugang-dugang ra daw ko sa problema. Sagdan lang nako siya. Ampo ko nga mag-usab ang iyang hunahuna. Abot og 2 months o 4 months nang tiyan nako, dili na matago ni balik ko sa ila. Wala na nako siya nakita sa kanto. So naglakas loob ko na maadto sa ilahang balay og naghatag ko og sulat nga sinulat ta tawo nako sa 1/2 nga yellow pad. Ingon niyang ate nga ihatag na daw kay Carl kung makauli gikan tagom. Pero taon-taon nakita na ko si Carl sa kanto ni palit og LPG. O siyang giduol, iya kong gitulak palayo. Ingon ko, Carl, istorya sa takadali, pwede. Ingon siya, unsa man imo gibuhat diri, uli na dito. Agoy noy, lolo baba, wala tahon to ni. Tahon to ng tanya. Dalang ko gusto maibalaan, Carl. Kanang gusto pa nimo ning baby. Nangutana ko sa yaha. Ingon siya, dili na, mao. Uli na lang daw ko. Nagluhod ko atubangan sa yaha. Nagpakaluoy og taman. Ingon ko, dili ko niya biyaan. Wala ko'y nakitang emosyon sa iyahang nawong, kundi mas gusto niyang mawala nako sa iyahang pananaw. Niadto ko, next 2 months sa ilang balay na pod, nagbiad-biad nako kay dako na nga ako antiyan. Naghilak ko og nagpakaluoy sa mama ni Carl. Pero ang laki wala ni palayo sa ako. Ngit-ngit na habang nigawas ko sa kanto sa ilang subdivision. Asa naman to mga pangandoy namo nga mga anak sa una. Asa naman ang pangandoy nga balay sa Oraya. Mga time na ingon siya akura. Sakit kaayo nga akong dughan. Asway na mo anang luha nga bisag di na nimo gusto maghilak kay mong tulog gihapon. Kailang wala na space ang imong panyo kay basa na tanan sa luha og sipon. Kanang nibaktas na lang ka pauli sa inyo kay kulang og piso ang imong kwarta. Kay 6 pesos ang pamasahe. Kanang gusto nimong ihilak ang tanan kay para pag uli nimo sa inyo makita sa imong mama nga strong ka pero sayop di ay. Kay isa katanaw pa lang nimo sa imong mama, kabalo na kang sa iyang hunahuna, nagingon siya, Diyos ko, kaluoy sa kong anak. And suddenly, hilak na sad ko kay naluoy ko sa akong kaugalingon. Nipalayo na lang ko sa Davao. Dili jud may ungasan nga night time nga mi ngawon naka sa iya.
Textan nimo siya og lain na number, imong i-textmate para lang jud imo siyang makausap. Akong igagaw, gitextan siya, gitextmate ra siya sa Pilmero, pero gi-confront nga nakadungog ko og chismis nga nakapabuntis daw ka. Pero wala daw nimo gipanagutan. Ikaw kuno, di ba ka masakitan kung gireplyan ka sa akong igagaw nga wala na ko siya gipanagutan kay pangit siya. Sa manlulubaba ko, lataw na to rin tawanan eh. Asya mo to kung tubo be. Mao ba? Tungod di ay kay pangit ko. Ingon anion ako niya. Iyara kong pabuntisan na way amahan. Naguba ang tanang pangandoy sa akong mama nako imbis babae ko. Tungod kay pangit ko. Sayon-sayonon ra niya ang pagbuhat niya na tanan sa kuha. Nganong gianak man kog pangit. Mao na iyang last nga pangutana, Lulubaba. Salamat ka day, buntis ka. Kanya pangutana manggo, dapat di mo guna dapat ipangutana. Pangutana niyo muna si mga mama. Pero sa tinuod lang, karon di naman na uso ng pangit karon kay matigdan niya ko bisag pangit ka mo. Mo kuan mangyapon ka mo, blue mangyapon ka. Paputi lang gyud. No, mura ginya siya bisag pangit ka, may ka mamustura, maayo ka magdala si mong kaugalingon. Dili man kasama sa uban nga mga bata pa gipanganak, gwapa niya, no? Di ba natin niya kay niya? Pero kita kay nakanindot sa tuwa, bisag kita pangit ta, kabalot ang maningkamot nga magwapa ta. Di ba mo na mas nindot? Nya matingalan ta sa mga pangit, so nya karon naglow perting ko pa ha. No, ibang klase. Di ba nasan na sila ngayon? Katong mga uban kanya to diya karon nga nanaway sa imuha. Di ba? Magsigi pa siguro niya kumusta sa imuha diya karon, magsigi og pang-regards. Magsigi og panguyab nga mo niya. Mo nang talikdan na lang siguro tuod tumontawan niya, kaingon lang na siya kay di na siya gusto og responsibilidad. Mamirisi ra niya kay kami mga lalaki sultihan ta mo ha. Kami mga lalaki mabot yun mong pagmahay, labi niya pag ganig magtigulang niya. Pero kung ban ka niya mo tapulan mo lihok o talawan mo himog yakang para mabuhat og maayo. Mo na siya mga lalaking way ayo. Mangumusta gani niya, ignya ubakakon pag makita niyang ning glow up kag ning gwapa ka, mangumusta na sa imuha. Kumusta atong anak? Pwede ba ta magkita? Los limogo doy. Karon baka pakita sa ako, ha? Isulod ti ka o guan, isulod ti ka sako. Lesson learn lang na sa imo at least. Karon pa lang bata ka nga kuan ka no na masubok gini mo ang pagkamatatag. Kini mga dinaog-daog bitaw nga klase nga pagkatao mo pa ni silang mo sensor sa kinyabuhi. Basta kanyang imuhang kasakit nimo iluom lang yan nimo, gimuon nimo na siyang kini imuhang sukdanan sa kinyabuhi nga magmaning kamot ka para sa imong anak ko, di ba? Ang saya-saya pag makita nimo ang resulta. Hoy, kung hindi pala ako nasakdan nun, hindi ako yayaman ngayon. Ganyan ang buhay natin. Ang saya-saya, di ba? Dagang salamat na lang sa inyo ang pagpadala ko itong mga gusto mo suporta. Sa reaction nyo diya, pabati mo daw kanyato daw bi sa inyo ang mga gustong ipatimbaya kanyato diya para ito niya siyang matagal ng mabigwasan. Yung tawanan ni. Tikatik na gingunog pait pero pangit niya. Tapos yung kuan man diya yung kamang man diya no? Dili ka pangit niya. Di mo kanya pabuntisan kung dili kung kuan ka, kung pangit pa ka. Alas 12:34 na. Alas sige, makalabad mga kabisyo, my love. So sweet, no? So makastress kay siya. Kunaon, kasakit sa ulo. Ay mga ng klaseng tao. Di kabalo mawatubang sa ilahang mga responsibilidad. Una ko pa ninyo, maghaplas lang mo ni ining Calabo Plus Herbal Oil Liniment ang sulbad sa labad. Ihaplas mo ang liniment nga numero 1, aprobado, garantisado. Calabo Plus Herbal Oil Liniment, amigo. Muwagtang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma o guban pa. No? Mupatay sa kutog, moisturize sa panit, humot og sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot sa paminaw.
insect and mosquito repellent alang usab sa mga nasa opisina o kubuyon sa biyahe. Gamiti sa Calabo Plus Premium Rub alang sa pingot nga ilong, hubak o stress nga paminaw, mag Calabo Premium Rub ka na para ang buhay hayahay. Para sa mga kagid o baho sa lawas, panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap para papaputi o papabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis ug pandepensa sa kutis, mag Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Kini gihatod kanato sa Gesture Marketing Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian todas. Okay, padayon ta sa tuwang panaguban, duyog yapon sa paglanog-lanog. Kumbati ta mga kabisyo my loves ha, kini si Mike Kiling o kini po si Lolo Baba ha.